Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Jesus Nazareno, sa akong mga kalisod, tabangi ako. Gikan sa mga kaaway sa akong kalag, luwasa ako. Sa akong mga kasaypanan, lamdagi ako. Sa akong mga pagduha-duha ug mga pag-antos, hupaya ako. Sa akong pag-inusara, ubani ako. Sa akong mga sakit, ayuha ako. Kung adunay magpasipala kanako, dasiga ako. Sa mga pagsulay, iiway ako. Sa panahon sa kalisod, lig-una ako. Sa imong mahal nga kasing-kasing, higugmaa ako. Sa imong way kinutubang gahom, panalipdi ako. Ug sa takna sa kamatayon, sa imong mga bukton, dawata ako. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.